Taliwas sa nitibong giyera karon sa Israel o sa kasugbuanong caregiver, nitabang og miabag sa mga kaubang Pinoy samtang Peso Lapu-Lapu Helpdesk anda mutabang sa kabanay sa mga OFW nga naipit sa giyera. Ania ang report. Usa lang si Mark Pleños sa mga OFW nga nakaroon sa nasod sa Tel Aviv, Israel nga nakasinati sa kagubot. Lumad siyang taga-Barangay Talamban, Cebu City ug nanrabaho sa Israel sulod sa 18 ka tuig isip caregiver. Bisan pa man sa kapeligro sa sitwasyon, wala makalimot si Pleños sa pagtabang sa mga kaubang OFW. Usang po ko sa contact diri sa Philippine Embassy. Through communication kanang mga member namo na problema, amo dayon dulog sa Philippine Embassy ug sa pagili katabang. Sa Pikas Bahin, walay mga taga Lapu-Lapu City nga may mga kabanay nga OFW sa Israel nga midangop sa buhatan sa Peso Lapu-Lapu. Aron magpatabang sukad miulbo ang gubat tali sa Israel ug Hamas niadtong Sabado. Ang Peso Lapu-Lapu usa sa mga accredited OFW help desk. Sa kinatibukan, adunay kapin sa 500 ka mga OFW gikan sa mga nagkadanglaing dapit sa Central Visayas ang anaa karon sa Israel. We would like, just in case na doon natay mga relatives, or family members nga nag-need, o government intervention, nga magpa-rescue dito sa Israel, please don't hesitate, to visit our office diri sa Peso Lapu-Lapu aron properly channel nato ang ilang hangyo. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regia Abella. GMA Regional TV Live.